Kapalaran sa akong tagnaw. Kapalaran, kapalaran, kapalaran sa tao. Akong tagnaw, ang imong kapalaran. Akong tagnaw, tagnaw. Ila patag na. Klaro anang si Quinta. Buta ka. Taan na gani, pilosopo. Halalingkod kung mapatag-an ka. Usa na to sugdan. Pay first. Oh, diara. Suko ka? Ay wala, ni katawa ko. Oops. Ihulog diri sa atong mahiwagang backs. Amam guring tawhan na. Uman na. Very good. Sula. Ambi mong mga kamot. Medyo kubalon siya. Sige nigbatil. Amaw! Ay, paduli mong naong matakdan ko. Ako ragigisure kung legit ba jud ka? Klaro, ana. Sige, padayon. Buang-buang ni tawhan na. Dayon. Kapalaran, kapalaran. Kapalaran. Kung saan may patag na. Mabito na patag na ko aron may bawaan. Amaw, kung saan ako pagtagna kung di ka musulti. Kailang nanon pa day na. Natural. Sige, tagaan na akong kapalaran. Basic. Ango-ango. Kapalaran, kapalaran. Kapalaran. Agay. Agay. Ano ka? Agay. Hindi na makaksa kong itlog. Agay. Simuta. Guya tawhan na. Let's continue. Ikaw ba? Mananagna jud ka or tanga-tanga? Mananagna lagi. Padayon ta. Kapalaran, kapalaran. Kapalaran. Mutagay ka, Brad. Ikaw ba? Inihar jud ka, gaduda na jud ko nimo. Nangutaan na ragay ko. Kumutagay ba ka? Amaw, dili ka mo tagay. Last na lang ka ha. Sige, padayon ta. Padayon sa imong mata. Ako nang nakita ang imong kapalaran. Unsa man? Apan delikado kini.
Anong delikado man? Sad to say, dili ka makaminyo. Kay, Basta dili gyud ka makaminyo. kay ngano lagi? Kay, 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 pisot manggug ka. muaw. Agay! Kay, ikaw, gusto ka mapatagna.